katawhan sa kilid guys, ready to practice ni sila guys. Murag naa sila dance presentation, so mag-practice siguro na sila karon taon-taon guys. So ning ako karon kilid sa dagat guys, kilid ni ining tan-aw ko sa mga dagkong balod nga mihapak sa dapin sa guys no, sa seawall. So atong makita nga ang wave sa dagat pagkadagko labi na gid siguro ni guys ngadto sa dawod. Atong makita karon no nga busy kaayo ang current sa water. So ang mga tao naglingkod-lingkod lang guys, diri nagpahangin. Ang uban nagka-busy sa nagkadaiyang ginabuhat diri guys along Boulevard. Pagkanito tan-awon guys sa mga nagkadaiyang mga talan-awon diri sa actual nining kahapon sa Daplin sa Baypa ayun Boulevard. So ako silang nag-obserbahan guys kung ano ang mga gibuhat. Nindot kayo ang hangin diri guys, fresh air gikan sa sea breeze. Nindot kayo diri nga lugar guys pag maayo ang panahon. So ang akong partner na busy sab siya guys, suroy-suroy no, tanaw-tanaw pahangin kay taod-taod nami wala nakasuroy diri tungod sa sige ug ulan guys. So gitigaan ta sa Ginoo karon og anindot nga panahon aron makahatag no panahon usab sa mga katawhan sa pagpahangin diring dapita. Ug ang uban niini guys manakayan ni paingon sa tabok sa island no atong makita ron ang mga lancha nga ready to biyahe na. So diring dapita na ay mga namaligyan pagkaon guys, diring dapita nagsuroy-suroy. So atong makita karon na diri ang mga kabawran nga mohapak sa seawall. So manglagsik ang mga tubig guys. Ining atong sitwasyon nga tungod sa kakusog sa hangin. So tanawan ninyo guys no ang balod nga mohapak sa kilid sa seawall. Matanggit mo po sila guys ang atong kahimtang sa dagat. So ang mga bata guys grabe ka-enjoy nila hulat-hulat sa kagabion. Diring nakita kay ninyo di kaayo tanaw ang dagat ng gabi guys. Ayan. Naidaghang nagtinda guys daplin sa Boulevard. So kung gutuman ka, pwede ra ka mo relax, molingkod sa kilid ug magkaon-kaon guys. So mao ni ang kahimtang diri no sa sitwasyon karon ning panahon na ning kahapon no. Bangga na wala may bagyo guys, pero kadungan life share line. So dili nga to matag-an kung ano sa mabundak ang ulan. Okay, balik kami guys. Suroy may diri guys, libot-libot na ining Boulevard. Dala ng exercise guys, kay wala may naka-walking kagaina tungod sa ulan. So diri na lang ni maglibot-libot karon sa Boulevard. Makita ang sitwasyon sa kahoy guys no mo pila na lang ni kapunuan ang nabilin na nagatindog diri daplin sa Boulevard before. So wakay bagay ang ulit guys, daghan ning mga kahoy diri guys, mga talisay dagko na guys, pwede na ito kung detayan apan pagbagyo na guys medyo nabigla na lang siguro mga tulo ka punuan. So nagpark na nga akong partner guys guys no ang service. So diri ni kaabot mi diri guys sa mamaligya agpid niya magpalit ni guys kay barato ra. So 30 pesos per kilo.
So among gipapanitan Oh, guys. guys, nagpalit So ito na po diri daghan na maligya og ukay guys. Pwede pud ka palit kung kay maangayan. So tapos na og bayari. slice ang among birria nga 1,000 ginapalit guys. 1,000? Okay. Bayad na ang akong partner kay wala ko'y pangbayad Ano diri sukli? guys. Oh, 1,000 ay So sukli. siya ra ang magbayad. Daghan na Di ko mudawat guys sa iyang pinalit nga pinya. Napalit na mo. So dili kaayo siya dagko guys. Pero tamis juicy. So ang gitilawan guys kung lami pud yun o tamis pag yun ang iyang pinya. Okay, saan ka diha sa kaliggikan guys no. Wala ko nakapangutan na. So balik na sa ta guys. Diri sa pier sa Surigao City mo ni. So akong nakita karon guys kasamtang ang fast cut nagkarga og mga guys sakyanan. So abi na ako kung gamay lang ni siya guys dako man di ay sa actual karon pa ko nakakita ni ining fast cut. Gusto ko mo sakay ani guys pero asa man ko paingon. Guys, nami sa fair. Amo sa hunahon guys kay nangagni ko sa akong partner na gusto lang ko mo sakay para maka-experience kay kusog daw ni mo dagan. Fast cut man. So pas daw ni mo dagan. Makita na nato no ang bachelor. Gusto na ko mo try. So guys, nahadlokpi sa kakusog sa kung ano hangin o madagko mo na guys, murag kabundak ko na sab ang ulan ining kahapon. So, ang balod nag-anam kadagko guys. So, mo ani ang sitwasyon no sa fair sa Surigao City. Sumo uli lami guys, mula bay lang mi deri kay medyo nahadlok mi sa ulan. Kay wala mi nakadala og raincoat. So, mo ani ang guys no, mingaw ang kuan karon mingaw ang ilahang pier karon pa kay wala diri nga lapit. So dito sa Pika sa gate 1 to siguro guys, grabe ka busy daghang tao dito. So salamat guys sa pagtan-aw sa akong video. Don't forget to hit the subscription icon. Please like and follow. Thank you guys for watching. God bless.